Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Padayon ta nga nagsintro sa atong kaugalingon diha sa mahal nga Birhen Maria ug sa atong pagpangandam nga sa nagkaduol na nga Pasko sa pagkatao sa Ginoo, hinaot unta nga nag-anam na sadtag ka suod ni Maria. Suod na ba mo ni Maria o kontra pa? Sige lang, ay lamog tingog. Usa sa kinaiya ni Maria, maugyod ang mapaubsanong pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Iampo nato nga ang katawhan sa tibok kalibutan musunod unta sa kabubuton sa Ginoo og dili magbuot-buot pagbuhat sa mga butang, labi na gyud sa mga butang nga makadaot sa atong isig katao. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagbuhat sa mga maayong butang nganhi kanato, labi na sa mga tao nga nagsigig palit sa atong mga slots alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Dios, kay nasudong mo ang kahimtang sa tao nga namatay tungod sa sala, nagbuot ka nga maluwas siya pinaagi sa pag-anhi sa imong bugtong anak. Itugot na ngamuyo kami nga kadtong nagaila nga mapaubsanon sa pagkatao sa manunubos, mahimo untang takos sa pag-ambit sa iyang Diosnong kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ug sa nalutas na niya ang bata, gidala niya sa templo sa Ginoo didto sa Silo. Nagdala usab siyag turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig, usa ka bakid nga trigo ug usa ka puntil nga panit nga gisudlan niyag bino. Unya giihaw nila ang turo ug ilang gidala ang bata ngadto kang Eli. Unya miingon si Ana kang Eli, "Kung nahinumdum ka pa, ako kadtong babay nga mibarog dinhi sa imong atubangan ug nagampo sa Ginoo. Kining bataa ang akong gipangayo sa Ginoo ug gidungog niya ang akong pagampo. Busa gitugyan ko siya sa Ginoo aron mag-alagad siya kaniya sa tibuok niyang kinabuhi. O gisimba nila didto ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang mga pana sa gamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakos o kusog. Ang mga busog nagpasuhol og pan, samtang ang mga gutom nangahapla. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nagamingaw.
Ang Ginoo nagpahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kailadman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos ug siya usab ang nagabayaw. Iyang gibangon ang hangul gikan sa abog. Gikan sa abog iyang giisa ang kabus. Aron pagpalingkod kanila uban sa mga hamili. Ug paghimo ug may mayaong trono sa ilang kabilin. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdom siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon, ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamahanang Dios, balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag niya ang mga tao nga pahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon
og nahinomdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham og sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel og unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang unang pagbasa naghisgot ni Ana nga mitugyan sa iyang anak. Kining anak niya nga si Samuel, bugtong anak, pinangayo ni niya sa Ginoo nga manganak gidunta siya. Niya sa dihang natuman, iya sanggi balik og halad ngadto sa Ginoo aron mag-alagad sa Ginoo, ug mao ni siya nahimong propeta si Samuel nga naghilog aron mahimong hari si Hari David. Nya si Hari David mao ang giila nga amahan sa manluluwas, kay si David man ang miluwas sa mga Israelita gikan sa ilang mga mapintas nga mga kaaway. May man kadto makigubat si David. Muna ang bag-o sad nga Mesiyas nga muluwas sa tanang katawhan, kinahanglan liwat ni David. Isog niya dili mahadlok basta parte Ginoo ang hisgutan. Kumusta man mo dinhi? Isog mo o talawan basta parte Ginoo? Lingian ang tupad nimo. Ing na makig-away ka para sa Ginoo o talawan? Ing na kuno. Mura mamog mga patay. Wa may tingog. Kasagaran nato talawan. Kanus aman ta makakita nga isog ta. Basta ihalad nato ang tanan ngadtos Ginoo. Kana bang andam kang mubiya, di ka mahadlok mubiya sa tanan aron ihatag nimo sa Ginoo. Kinsa dinhi ang andam muhatag sa tanan ngadtos Ginoo. Taas ang kamot. Naay ni taas tulo ka buok hinay kay pataas no ana. Unsa may pasabot ani? Maunay hinungdan nga porti natong daghanang problema sa kalibutan hasta sa atong kinabuhi kay nagpakaginoo naman gud ta. Mura na magkitay tag-iya sa tanan. Mao na ang resulta porti natong ratula. Katong ni isas kamo tan-aw nako mga bata raman sad. Wa ginay ratol ang bata. Okay, ang tag-iya sa ilang mga butang, ilang mang ginikanan. Igo raman silang mangayo. Mo na ingos Kristo, di gid mo malangit basta di mo maliwat ni ining gagmayng bata. Sige, usab. Last chance lang niha, ang di mo isa sa ato pa nagsalig mo siyawa. Kay wa ka mo salig sa Ginoo, di ka mo tugyan ngadto sa Ginoo tanan, tuan nimo gitugyan sa yawa. Ilhan ni Ronato kinsa gitinuod yawanon aning ikapitong nobinaryo sa Bisa di Gali o sa Pasko. Sige, last chance lang niha. Kinsa dinhi ang andam mutugyan sa tanan ngadtos Ginoo. Taas ang kamot. Wa koy sa uban ha. Wa mo kuan. Hala na mo diya. Mao na sa unang pagbasa kining salmo ningon ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos, awit ni Hana or ni Ana tungod sa iyang pagkadawat sa grasya nga mao ang usa ka anak. Gikopya ni Maria. Tanawa ang atong gospel, mao man sad ni ang awit ni Maria, Magnificat. Iyan ning giawit sa dihang nibisita siya ni Isabel. Sumpay ni sa gospel gahapon. Pagdaig ni Isabel niya nga bulahan kas tanang mga babae,
si Maria mibaos sa pagkanta nga ang iyang gikanta nga ang iyang tibuok kaugalingon di ay iya di ang gitugyan sa Ginoo, nga ang iya di ang kalipay sa iyang kasing-kasing ug sa iyang kalag mao di ay ang Ginoo. Muna nga kanang mutugyan ta ngadto sa Ginoo sa tanan, makatagamtam gitag kalipay nga way hunong-hunong. Kana bang kalipay nga di gyud mapapas. Bisan pag sakiton kag maayo, butang na to, way kasakit nga makapapas sa maong kalipay. Kun ang atong kaugalingon, tanan natong naa nato, itugya nato sa Ginoo. Muna katong niisa sa ilang kamot, malipayo na mo kada adlaw. Basta di mo bakakon. Sige, lingi ay mong tupad. Yung na malipayon ka. Ay, pangutan na. Inabisag di ka kakaog lugaw ighumas misa, malipayon ka. Ay na, pangutan na. O magyaw-yaw. O, maunay atong kabuang. Masakit lang, maguol dayon. Kahimatyo na ang iyang kaniniang gimahal sa kinabuhi, magmahay dayos Ginoo. Aw ako sa una ni aksyon man sa kugmahay nga pagkatrabaho nako dito sa land bank, lipay na kay ko kini kakaon na gimig tarong-tarong ani kay tibuok na kong kinabuhi ga eskwela, wa gi tarong kaon, kasagaran luyag asin ang isuwa. Trabaho nako sa bangko, kini kakaon na kitab na pagyoy bugas nga tagsa ka sako kada buwan, humay pagyod na kanang humay panagsara kay mi kakaon na dito sa bukid, isuwa man gyud na namo bugas mais kanang kanon nga mais, isuwa na namo usay humay. Unya kuan man kada naman buwan, bako ginang ipada nga tos amo tos bukid nya kada semana padagyog kinilong baboy kay sus ang baboy adlaw minatay ra gyud og pista kakaon. Karon sige na kay na may sweldo lipay kay ko. Oy dangtag usa ka tuig na regular ko mga Abril 1988, mga September man siguro to 1989 na giatakis papas high blood na stroke na half body paralyzed na among sa akong gipada. Sige na magkaon. Bantay na mi diri sa ubos. Ana. Sus, pagka 1989, pagka 1990, igos bagyong roofing akong balay, bungkag sang balay, ground zero. Nya gisundan sang gibuwagan ko sa kong uyab, samo. Nako, grabiha ani. Wap agani mo tindog ang balay. Ang ako na sang kasing-kasing ang gibagyo. Puna na sad pagka 1991 si mama kay mama magsige man tog lusad sakas bukid lusad kay mamalit ba lib sige exercise oy gabantay naman siyang papa nga paralyzed unya na aman say daghan kay tindahan skilid siging inom soft drinks ana paong na sang pananaw kay giatake sa diabetes ako'y gatiman latanan. Wa ra ba gyud maayos mama hangtod namatay hap lang yapon. Nya pagka 1992 ako na sang maguwang laki nahog sa among pantawan kay nakuyapan na bali ang spinal ato ana paralyzed na sad. Ang galingo-lingo mamudiha. Mao na akong giagian nya ako mo ay nag-atiman nila tanan. Ako ra may nagtrabaho. To apay akong maguwang nga babae nga naminyo sa perting nindotag pagkabana natabang na sad ko ngadto siyang pamilya kay maghilak masad kay wanay bugas ana di apay hasi sa bana di apay bisyos bana hilak masad ako ra ba sa gyapoy sultihan ako may ako'y namana ana kamo may namana nya ako na may hasolon na ana na nya unsa may akong gibuhat gitugyan nako sa Ginoo ang tanan. Mi-relax ko og nagsige na lang ko gunahuna mga matay ra gid ta. Mo na hangtod karon mo na akong paboritong tema, mamatay ra ta. Ing nanay mong tupad, ing na ay kabalaka ng problema, mamatay ra ka.
Sige, ingna. Sige, ingna. Siging ka problema. Og sa sige na nako ngunahuna ani nga mamatay ra gyud unya ang Ginoo ra gyud magbuot sa tanan, sundon lagi na akong Ginoo. Sige kog alagad simbahan, Legion of Mary, choir, anang tanan nga activity simbahan makaya nako. Sige kog alagad. Ana, wa na ko biyaya kong pamilya pero sige kog alagad mao toy akong pamaagis pagtugyan sa Ginoo sa tanan. Nawa akong kabalaka, na relax ko, ana motong nisod ko pagkapari. So ako silang gibiyaan nga pulos mga masakiton, nisod ko seminaryo. Pagsod na kog Hunyo, pagka Agosto, patay des papa. Na sulbad na usa. Wa na may ati manono na wa na lubong nako kanina sad kinsa aning duha kanibang hap ug mata o kanibang ni ang galisod ug lakaw mao na ba sa kanimo sunod. Uy, wa naman masundi, ni graduate ko, nahimo na kong pare pagka 2004. Sige, pahimo sila kay mas daghan naman kog ikahatag. Kay katong Deslan Bagtag, saraman tok sakong kugas kada buwan. Karon kada dupa, sobra sako makuha. Sobra kayo kada dupa. Saksako. Kinilarong ni ang kuana, ambot lang pila ka kasako makuha ni. Og diha nako nagsintro nga ang Ginoo ra gyud ay mo provide sa tanan. Wa ra ko ni kuan, wa ko nagkisi-kisi. Mo nang wa jud ko kasuway anang word nga na stress. Sa akong pagkapari karon, wa ko'y di off. Sige kog atiman aning niya mga naong aning mga buangon din sige. Kuan. Di jud ko ma-stress. Kapuyon lang ko physically nga matog ana pero guman di ma-stress. Higda na ko, why 3 minutos hagok. Nya mata lagsik na sad. Pero mamatay ra gyapon Mamatay ra gyud. Okay ra man bisyap chupilo ka mumot, wa man sa toy stress, patay man. Nabangga man. Na malipayon kanunay ang mitugyan ngadtos Ginoo sa tanan sama ni Maria. Kay ang Ginoo may tuburan sa kalipay, tuburan sa grasya, tuburan sa kaayuhan, tuburan sa kapasayloan sa tanan. Nganong mupiyal pamangka sa bisan unsang butang nga di man nakahatag sa kinabuhi, kapasayloas kinabuhi, kaluwasas kinabuhi. Way makahatag ana kanang imong tupad. So, muhatag ra na nimog stress. Pangutan na, nawa ka ma-stress akong naong, sige na. Moingon gani, wap ana, pero karon taod-taod ma-stress na. Mao bitaw na sa atong simbahan, gitudloan ta ana kana bitang sakramento sa paghilog sa minatay. Kakuan mo nang hilog? Kanus-an ninyo pahilogan ang minatay, hilog sa masakiton? Kanus-an ninyo pahilogan ang masakiton? Kung mo declare na nga wa na gyud. Wa na gyud ba? Nahimo naman namo ang tanan pader. Ana gina, nahimo naman namong tanan. Ginoo na lang gyud magbuot. Mga buangon mo. Ngano man inyo mang pahilogan sa dihang na di na gyud mahimo. Wa mo kasabot anang sakramentuhas paghilog sa masakiton. Inyong sang huwaton ka ng maningot, nagsiging kuan, sige nagapinal na, nya dali-dalion ra ba ang pari, nya magyaw-yaw ra bagdili makalugar ang pari. Ayaw, inig kasakit, unsa man ang hilog, para na siyas kaayuhan sa masakiton, lawas og kalag. Unahon natong kalag, nya ipawahin natong lawas. Mao na makapasaylo nagsala kanang paghilog. Mao na inig kasakit sa masakiton, unya medyo dangerously ill ba kanang namiligro ang iyang kahimtang sa kinabuhi tungod sa iyang sakit, pahilogi dayon labi na ng mga tiguang nya mohigda na mga 3 ka adlaw, pahilogi dayon. Tanawa di ba sunod si manab impas na. So dili na para tiwas ang hilog sa masakiton, dili na para mamatay. Lalaga tawag nagpari, mamatay na di si kuan. Ayaw, dili mitig patay.
tigluwas na unsa man itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo. Inig kasakit nato mga igsuon, anha gid ta makaamgo nga wa na gid ay mahimo, Ginoo ra gyud magbuot sa tanan. Ayaw pagpakaron ingnon nga naa kay mahimo, nga kanang imong bana, kanang imong asawa, naa nay mahimo alang sa imong kaugalingon, wa nay mahimo. Nga kanang imong ginikana, naa nay mahimo nimo isip mga anak, wa nay mahimo kun way Ginoo. Nga kanang imong anak, wa ginay mahimo para nimo, himuon na nimong paglaom sa imong kinabuhi, imong paeskwelahon aron maluwas ang inyong kalisod. Oy, sus, og babae na, tukhangon ra na. Dahil lang nagsuka-suka, nagdugang panaglaing problema. Niyag lalaki sana, manukhang rasad na. Pero naay Ginoo sa ilang kasing-kasing, sudla nimo Ginoo, ang buhi ug ang masakiton, malipayo na. Ang masakiton nga mahilogan, 100% kini akong na-experience, mahimog yung restful, dili restless. Kanang magsiglimbag-limbag, hilogi, muhilom na. No. Sunod ana, din agina, mulimbag. Padong naman i-deliver, no? Di ma-restless, di ma-restful. Ang ubansad, mga ayo. Daghan naman kong gihilogan, nga nag-ilog na ginhawa, ana. Pero pag humaghilog, naayo. Nibalik pa og trabaho. Na human, patay dayon. Ana. Daghan na yun. Nasa'y uban, ay inubaghilog, ikataod-tauran, patay dayon. Pero, maayo sa danguban. Nga naman, ang Ginoo ra lagi nagbuot. Muna si Maria, naingon siya, ang Ginoo akong kalipay, ang Ginoo ra say gabuot sa tanan. Ang mga kabos, pwede niyang himuong dato. Ang dato, pwede niyang himuong kabos. Ang mga gamhanan, pwedeng mahimong mga ulipon. Ang mga ulipon, pwedeng mahimong mga gamhanan. Ug mao na hitabo ni Hari David. Ang mga gigutom, mahimong busog. Ang mga busog, mahimong gutom. Ang Ginoo ray makahimo ana. Ang batignaong mahimong gwapa o gwapo. Ang gwapo-gwapa mahimong batignaong. Ginoo ray magbuot. Nabita ko'y amigang nagpamisa karong bag-o, nya 7 na mi katuig wa magkita. Ingon din siya nako, Pader, nagkagwapo naman ka. Nako ha? Sure? Ni siya picture Pader be. Ana, tanawa Pader, di ba lahi ra jud kag naong sa una. Kuya, okay, may madibila pa to. Nausab namang iyang pananaw. Pero pag yung madring ni sulti nako, Pader, gwapo, manday ka, wag yun. Namot lang, ano na sila. Musulti man ko ng madris tinood. Kana makakita sila sa tinood, baka mo gud mga ulo-uluhan mo. Usahay, ulo-uluhan raman mi ninyo. Kami sad kusog sa kay may ulo-ulo ninyo. Pero bitaw ang kamatuoran, maogyo'y puy-an sa tao nga nasuod sa Ginoo. Muna, ug mosalig tas Ginoo, maigo gid ta sa kanindot sa kinabuhi nga gisulti ni Maria ug sa kalipay nga gibati ni Maria. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna sugod karon itugyan na tikas Ginoo. Sige na. Itugyan na tikas sa Ginoo. Pasabot, di nako maningkamot nga ako kang luwason. Pero paningkamote gyud nga mutuman kas Ginoo. Unsaon man, higugmaan ang imong isig katao. Ayaw nagyaw-yawi, ayaw nagkasabi. Sama ni Maria, bisan pa ang nagpatay sa iyang anak, wa niya kasuki iyang gihigugma. Kay nga naman, Ginoo ray magbuot aning tanan. Ang akong role, sulugoon ko sa Ginoo, magsigi ra gyud kog higugma. Kay nga naman, ang iyang kasing-kasing, kanunayng malipayon, way kasuko, way kaguol, o way kabalaka, kay ang Ginoo mo'y naghari sa iyang kasing-kasing. Hinaot unta maliwatang Maria, kanabitang gasigig hatag og slat nato dinhi. Karon ko ana ra bang atong slat no? Ang sa ikhat murag 10,700 na kapin. Pero napay mga 9,000 nga atong palitonon. Tag 100 raman Malipayon kay mo inyo ning hotdog palit. Nga naman, para nis mga kabos. Ipalit nato og mga
pinaskuhan sa kabos, 5 kilo rice ug uban pa. Karon ni nato himuong mga pizza 26 tingali nato i-distribute. Ananay nang donate diha na nasa tay gipamalit, sugod-sugod na tagpamalit. Kini nagpaila nga kun muhatag ta ngadto sa uban sa ngalan sa Ginoo, lipayon tas Ginoo. Sure gyud ko ang tanan nga mihalad sa ilang edad ngadto sa mga kabos pinaagi aning ikhak malipayon gyud. Ang inyong tuig pulos malipayon. Dili tungod kay nakahatag mo, tungod kay namati mo sa Ginoo nga miawhag na amang kay gamayng extra diha ipaambit na diri sa wa gid tao'y ila. Ana no? Malipayon kay ka muna ang kabos giisa. Akos una kabos, karon di anakos babaw. Oh, di ba? Sa una misa di galyo anhara ko diha sa ubos magduka-duka hingoy ab ana makahinomdom lang ko nga nagsimba di kay kaadlawon man ingon anay ba tanawa di ba nanay naglaway diha sa kilid nimo. Pero sa sigig yung sunod sa Ginoo, sigig yung hatag, karon di anakos babaw oy wa ako magtuo ari nako dire. O naingos Maria ang mga naas trono gipakanaog, ang dias ubos gitagaag trono. Kanisang ni aron gabarog naman ko dire, sunod ani naog na sad ni. Di ba? Ana ra na, pero maguol ba ta? Dili. Ang Ginoo maoy ibutang sa kasing-kasing. Manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Lansang sa krus namatay og gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Insaka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron pahukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, kita karon nagkatigom sa ngalan sa atong mahal nga Birhen Maria, atong ipadangat ngadto sa Ginoo ang atong mga pangamuyo sayod kita sa iyang pagkagamhanan ug pagkamanggihatagon. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan kanunay magmasaligo ni Kristo, taliwala sa mga hulga o kalisud ni ining atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga pangulo sa pangatundanang publiko, maangayong moapod-apod sa mga bahandi ni ining atong kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang gugma ni Kristo dadon sa tanang magtutudlo og tinunan sa ilang kabanayan, sa ingon ang gingharian ni Kristo matuko dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga walay kalinaw, ilabi na sa mga nanimuyo sa mga lugar, diin anaa kanunay ang gubat o gubot, nga masinati na nila ang kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa usag-usa, nga ang mga dagkong kalihukan agig pagpangandam sa Pasko sa pagkataw sa atong Ginoo, dili motabon kang Kristo ug sa daghang mga gasa nga gusto niyang itanyag kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tungga kami. Nga sila nga may halina, makaangkon unta sa hingpit nga kalinaw uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kadimo uban sa gugmag pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo, masaligon sa imong gugma, ania kami sa imong altar, nagdala ni ining mga gasa. Human kami kahugasi pinaagi sa imong grasya, magsantos unta kanamo kining misa nga among gisaulog, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inig-abot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, maglig-on kanamo ang among pagkalawat aron inubanan sa mga maayong buhat, mahimo kaming takos pagsugat sa taliabot nga manunubos ug pagdawat sa mga ganti sa pagkabulahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagka-relax. Diyos nun nga kalinaw. Unya mahitabo ra ni kung itugyan nato ang tanan ngadto sa Ginoo sama sa gibuhat ni Ana og ni mahal nga Birhen Maria. Salamat sa mga tao nga misunod sa Ginoo og mihalad sa ilang pagnalagad nato dinhi. Ang didtos gawas, ang atong mga kapulisan, ang atong mga medics, ang atong barangay tanods, mga LGUs, naming facilitate sa ato dihang mga pag-parking o sa pag-traffic o mibantay sa ato dinhing sitwasyon. Ang ato sang PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherates, ang love offering assistants, ang atong mga lectors, salmista, mga sacristans nga mi-serve karon, ang atong sokom, atong IT, ang atong mga parish personnel nga naglimpyo sa atong simbahan, ang atong choir, ang El Elyon Community Choir, unya ang tanan nga mi-offer sa ilang formal offerings karong misaha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Rufel o Mrs. Marcia Miot and family. Masipang pakpak nilang tanan mga igsoon. Salamat kaayo. Update sa atong mga nahalin nga slots sa DOPS para sa atong kumbento. Niabot ng atong halin as of yesterday og 15,203 slots na apay 39,797 slots. Pero murag makatukod na gitag sugod sa atong kumbento ani ika-January kung buhi pa ta. Nya sa ato sang ikhak para karong special slots aning December, edad ko halad alang sa kabos as of yesterday nahalina na ta og mga 10,785 slots. Pero naapay 9,215 slots nga available, tag 100 per slot. So hinaot unta, hotdo ni ninyo palit dayon kay aron mapalit na sa nato ang tanan nga gikinahanglan para ipanghatag sa labing minos mga 3,000 ka mga kabus nga pamilya nga atong mga parishioners. So atong hatagag masipang pakpak ang namalit natong slots. Salamat kayo. So, motong akong short catechesis, ang sakramento sa hilog sa masakiton. So, mao ni ang healing sacrament sa atong simbahan nga Katoliko. Pag-ayo sa lawas ug sa kalag. Nya ang hilogan, mao kadtong masakiton nga namiligro na nga mamatay. O kadtong tigulang na kaayo. Anang tiguang ba, iniglubog anas banig, hilogi dayon, kay mukalit ra nagpidok. Ang unang ayohon ni ining maong sakramento mao ang kalag. Nya posible maayo sad ang lawas kay na may gahom ang maong paghilog. So mapasaylo ang sala, nya maayo dayon ang lawas. Nya ayaw hulata nga magpinal na ang inyong masakiton una pa mo mutawag og pari. Og miligro na tawag dayon. Nya ang masakiton nga gihilogan, ang masakiton nga gihilogan og dili na gyud malagsik ig humaghilog, dili na balikan og hilog. Dili ta ba nga kada adlaw sige na lang tang hilog. Apan kung nalagsik siya pag humaghilog, nya ni balik na sad ka luya, pwede sad og balikan siya og hilog pag usab. No ana, mao nay atong role sa simbahan. So ayaw mo pagsigig tawag nga pahilugan kada adlaw ay murag
Padong naman na mamatay ay nalang nagkuan ilogi. Pero mulagsik nya sa makuha na sad luya hilogag balik. So manindog na tangtanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Sa makatulo ato gyapong daygon si Maria pinaagi sa pagsinggit Viva Virgen Maria. Tanan, Viva Virgen Maria. Viva Virgen Maria. Viva Virgen Maria. Masipang pakpak sa Ginoo sa mahal nga Birhen. Mangluhod ta para sa Usalutaris.